Every time nga mag-open ko sa ako ang Facebook, makita man yun ako ang naong ni Brenda o ni Jupita. Naay nangutana di adto kay Mami Jupita ngano daw nga wala siya ming attend sa birthday ni Brenda. Ming tubag si Mami Jupita, ingon siya, lisod pod mo adto ko nga wala man ko gi-invite. Meaning to say, walay problema sa iya ha. Meaning to say, girespeto niya ang decision kung tinuod man nga wala siya gi-invite ni Brenda. So walay problema sa iya ha, dili gyud issue sa iya ha. Ang issue is naa sa mga tao kay bisag unsa na lang ang ilahang gihuna-huna. Gihuna-huna nila nga nag-away, gihuna-huna nila nga naay silusan nga nahitabo, pero ang tinuod wala, okay silang duha. Ana ra, simple as like that. Don't make it complicated everyone, kay lisod kaayo kapoy kaayo maka-stress gyud siya.